siya nako. Sa ungong ko? Sa imong naong, oh, bangkin na likuwang naman na di. Naman sa'y lumay nga para sa usa ka simana. Testing lang ba? Try lang, sige, try yun. Tagal ka? Wag kumano ko tayo! Deplen! Kimagi ko! Nakoy sulungon! Ha? Nakay sulgon? Nakoy tahion! Nakay tahiwan? Deplen! Okay. Yung ha? Kaya sulgon mo na yun. Nakita kayo! Ato ba akong ron? Yang! Ato ang bahala ka na! Yang! Yang, oy! Nakabantay ka ba? Nang! Di madaan naman, di ka madaan. Saan? Usi di madam! Adil! Liwat ka Diyos imong inahan! Tagpa ng kriyang, ngano suko kay ka? Kinsa man imong kontra? Ikaw! Kamo! Way mapili ninyo! Kami ato gihasol sa imong inahan ang akong kinabuhi. Unya karon ang kinabuhi na sa akong anak ang imong hasolan. Naunsa ka din ng tiriyang? Nikalit man kadihag kalami. Hoy, Adel! Dili og dili ko musugot nga ikaw ang maasawa sa akong anak. Hmm? Maong buwage! Buwage karon dayon ang akong anak. Buwage! Ha? Ngano ako man siyang buwagan nang? Tungod kay mag-abot pa ng langit o kang yuta! Dili ko musugot nga ikaw ang mamahimong asawa sa akong anak! Ha? Ho, bugis na! Ikaw lang tiniyak. Oh, Nakusap ka nila. mahal kayo niya ka! Sultihin ang imong anak! Nabuwagan ang akong anak na si Jubin! Ha? Yaw dili niya buwagan! Makatilaw siya ni anak kong buntin! Ha? Suya! Dili ko musugot nga magkumpare ta! Ha? Magkumpare kita? Ha? Nabawa ko sa mo. Mau tampagin ang imong anak, ha? Tampagin! Bawagan ang anak! Kung dili! Makatinaw mo ni kong bunti. Ha? Kunin mo na! Adel! Pa, Usa tong isulting diriya? Nganong mingon siya nga pabuwagan nimo si Jubin? Usa man? Uyab mong Jubin? Ayaw pa makak! di lagi pa. Di sa... Nagsikreto mo uyab-uyab si Jubin nga wa may bawas mama nimo. Wala lagi pa. Di sa ko masugot nga si Juven akong mauyab. Way kawatan nga mutugaan sa tinuod Adel. Ayaw pa makak! O dili lagi mi uyab anang Juven. Nagpatakar man to sinang tiriyang. Di man ikini Adel. Way aso nga magkumkum. Ug kung na makakamanggani ug tinuod ang gisulting tiryang nga uyab nimo si Jubin. Buwagi siya! Buwagi karon dayon. Di na ko mapinaw nimo. Yan na. Bay! Bay niya ka! Ano naman ba? Nakonsulti ni mo. Di ba ni saad man ko ni mo nga ako yung supply ni mo regalo para kang Adel? Oh, wala na! Matik na yun na! Tinutun gito ni mo? Wala eh! Abi gutom na unsa! Ano pa lagi binuang ko? Oh, mao na na! Ikaw ko nihatag niya. Ah, lain siya kayo. Ano ba di bayad? Kano mo bayad pa man ka nga amigo mo ta? Ni saad man ko ni mo nga ako yung supply ni mo regalo ni Adel. Mao na! Una pa lang natin man eh! O sige ba? Oh! Ako nihatag niya din. Unya bay, kano saan na mo hatag? Kano saan kami si Adel? Sige ka, nabukat ko ganina ba? Ha? Dito na kagikan ganina? Nagunsam ka dito? Sabay-sabay ako. Siyas, ikaw. Anak ba ako ni mga basta umisita ka kuyog ko? Kuyog ka daw? Naunsa niya ako malabayan kag langganan nito ni ng uging. Isa may pinsan ni mo ako man. Lagi ba? Hindi na bumusap. Batin sa resulta. Baba? Dapat tinugon siguro mo para ningat ang resulta. Baka yung mga good news pero ni. Nya ka na, sakto na nga. Ihatag na ni mo niya. Dahil para makabawa ka kung sa reaction. Ihatag sa regalo. Saan ba? Balik ko nga ito ba? Oo sige, balik dito. Balik dito para makita ng reaction na din. Saman? O sige, hatag ko ni Adel. Tara! Kana ba? Tara din! Bay, kaya na ba dapat mag-sticker ka niya? Di ka na yung pagkatag sa kanang regalo, dapat kinasing-kasing na. Sige ba? Mo ni pagkunin. Uy, si ate. Asa din ba? Nalipadungan siya din, bay. Hatag mo ni ba? Oo, ikistorya dito. Ikistorya
Kunya aril ako diri. Sige bay. Aril ako diri dapat istorya nimo. Musplikar ka kasing-kasing jud dapat. Siyempre Ha, bay. gikan diri ha. Sige bay. Sige, aril ako diri. Sige bay. Hi Adel. Uy, atoy. Ano yung ganihan? Kailan ko nagkuha? Kuan din. Nagkuha ako ani. Pitaka para imo. Dawataw. Para ako? Oh, dili. Para imo gina. Nagkuha lang dyan ka ni. Oh. Para ihatag din mo na ako. Nice. Ano siya? Gikan gin sa akong kasing-kasing din. Salamat ani atoy ha. Ayaw, hindi ka mo pili atoy no? Ganahan ko. Ako ka nang, Del, ano saan dito yung isulti kanina? Kung gusto naman isulti na ako. Atoy, kuan ba? Naglibog man dyan ko, uy. Ano saan mo nga libgan din? Kung parte na sa pagbati, andam sa kumamati. Anong kuan toy ba? Gikilig man gud ko toy, uy. Ano sa Del? Gikilig ka din? Ano sa may gikiligan? Si Ruel ba? Gusto kong textmate. Siyempre nag-text ni mo ang imong textmate. Lagi toy ka na. Ganahan mo dyan niya. Caring kay siya na ako. Sus, ay padaan ng text-text eh. Kriminal palang nuna. Narabay gipanita na na. Eh, basta toy, uy. Gikiligan ko niya. Ay, bito, thank you, Ani, ha. Kanang malakaw sa kaya ako pang pangitaon si Mama, ha. Sige, bye-bye. Thank you. Bye. Ano ka? Guba mo lang naong mo. Lagot sa akong karibal ba eh. Karibal? Si karibal mo? Textmate ni Adel. Sus, murag malupig siguro ka ni. Kasi napunta na ko, kasi malupig ba? Di para good. Kinsa mo itong gingon yung mga textmate ni Adel? Katugong Ruel ba eh. Ay! Katong Rowel nga tong... Itong kilig kasi ba? Nya ba, unsa may reaksyon ni Adel sa katong pagkasulti niya nga katong gikilig siyang Rowel? Mura mag-interesado kasi itong Ruel. Kay caring ko na kayo. Jesus na unsa may tao ka eh. Ako ba ni mo? Ayog ka bukol. Dapat i-take ni mo sa challenge kaya mas pabor ka. Siya te extra ikaw personal ka mas makadiskarte kaniya kay imagine. Kay kung may load si Adel, makatext-text sila. Sutok ba? Unsa Ba, ganahan na siya to. ay, saon lagi na kita na rin siya anak. Mas pabor lagi ka kay personal ka. Text na. Imo lang imagine guy. Ako yung supply ni Muricano. Eh, lagi pagulgoon. Pagpaningkamot nung diha, pero samtaw na siya eh. Huwag kasalig siyang gagalingan. Kung lagi ba, hindi ko mo surrender. Basta supplier na yung kung regalo pero niya. Awa na yung problema. Ka na regalo, ako na bahala na. Basta ang imo lang yung buhaton, ka na kung ihatag ng mga regalo, ihatag yun ang dito ng Adel. Sige ba, huwag surrender ay. Sukul ko ba eh. Ka na yun dapat. Ka na! No retreat, no surrender. Ay nga mo, wag man ka musultin ako, ha? Nga misong dahil yung bukayang din niya? Nga man, ha? Ha? Kalma, kalma! Hindi di ba na kalma? Ha? Misong siya din, he? Bukalit lang siya tunga? Wala, basta man, nanong misong man siya, ha? Ano? Kuan man ka na. Naglibog ko. Ano sa tuyong gisulti? Basta nag-ibog ka? Kaya nga naman yan sa mga gisulti, ha? Kailangan mo sulti ka! Sungsong siya din, he? Nagtuo siya. Atrasan ako siya? Sulti ko lang sa iyang tuyo! Sulti na! Sulti! Utsay tuyo ni Tirianggo. Nanusungsong man siya, ha? Sulti! Oy, Luging. Seminara ng imong anak, ha? Kay doon na na'y gitago na to. Sa? Ikaw? Di na kayo gitago? Sulti! Ay, tumakas! Utsay mo gitago, ha, Adel? Wala lagi na. Ay, suspita gini mo. Ay, pamakat god!
Oh, Juben, dali, dali. Dali, unsa man? Uy, unsa man? Gibuwagan ka ng Adil? Ha? Teka, ma. Anong? Gibuwagan na ba ka niya? Teka, nga nagkainon, magkanga. Ay! Tapos na, paragot. Wakay, mahaw. Pero bakit naman itong kalagad mo? Sa'yo, Sa tipla na ba? Uy, katanong sa kong pangutana. Gibuwagan ka na bang Adil? Oh, Anong huwagan mong Adil? ay dito man ko ni Soma ko si Ina. Ako man siyang giingnan nga pabuwagan ka. Sa gibuwagan na ka? Tapa, Oh, nisuong ka sa ng Adil? oh! Ano day? Ano yung itong ibuhat, ma? Okay, dili man ka! Di ba ka magigbuwag itong bayana? Di ka itong babayana, may ako ang gisong, may akong giingnan, pabuwagan ka. Kung sa man nagbuwag na mo? Unsa ka man ang pagbuwagan, di mami uyab. Ay, nalagtaan ng katanungan ng Jupin. Ako mailaro ninyo. Ano buhat pa doon mo? Ha? Ano nabuhat naman sa pagsuong nila, ha? Ikaw man gahi magkikago! May magsaya ko matuon! Gahi lang kago! Di si Adel may kung pagwago ni mo! Nabuhat na sakto ka yung gibuhat. Oh! Ano dili man? Tubagan na sinood na imong inahan, Jubin. Ay, so dili pilimon! Nga naroon kas bintana! Pati paragot pa. Ano ba, gibuwagan ni Jukang Adel? Usa lagi na mo pagbuwagan, di man daw ni uyab. Pati mga na nga itong isuong mga dito. Sakto yung gibuhat. Usang taon mo, ay taka ng kuhan din, ha? Hoy! Pilimon! Sugat! Sugat tayo mo ka na! Sugat ka! Usang taon mo, eh. Jupin, asa man ka! Balik dire! Hoy, pilimon! Pilimon ni mga anak! Sundan! Sundan! Pati asa to! Uy! Pilimon! Usa ba? Sundin to kong anak! Imo magipalusot! Sundin ka kasi asa to! Wa pa ini mo kabot, palako lang sa kunin mo. Uy! Susiha! Sundi! Kumasin asa to pa noong! Naunsa mo ka! Yan yung rula, di mo takauliban lang yan eh. Jubin! Hoy! Hoy! Sino mga anak? Sino mga anak? Isa? Marisa? Oo, hoy ka. Katapit ako, Jubin! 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 Misong si Tiriang din eh. Ha? Misong o miingon nga kinahanglang buwagan ko niya si Jubin. Kay dili mo sugos Tiriang nga magkauyab sila og ang iyang anak. Ya. Unsa ni ka tinuod ha? Mama- Anak! Dili lagi na tinuod mo. Uyab mo si Juvin? Dili maoy. Ang inahan eh, Jubin may misulti. Nga, dili. Hay sulti sa na ikaw siya. Mauna! Basta ka tinuod! Wala lagi man nagpatakar lagi to sinang tiriyang lagi. Magpataga sa panugo ni mong buwagan, Jubin? Biso pa din niyo, ya? Dili tinuod? Apo ta maoy ko kay baw ma. Pilting sa kuha nga to eh. Ikaw ni-insist siya to siya nga uyab ni Juvin. Nakatagan ako si Juvin. Dili na uyab ana niya. Ikaw, ha? Tugan Diyos tinuod, ha? Ay, Tingnan pamatay. kayo, limot ka na ako! Sus! Ayaw ginitaro to, pamilya, ha? Ayaw ginitaro to, Jubin, ha? Inahan ko ni mo, busa dili mahimo bakakan ko ni mo! Mauna. Kinahanglan nga buwagan ginani mong tawhana ha? Asa man ako pagbuwag si Juvin pa nga di man may uyab ana. Stilang ni mo. Oh, may ngomit ka kag dili mo uyab kay og sa kawatan pa kag di ka maangkong nangawat ka. Muna nga di ka maangkong nga uyab mo kay di pa ka gusto mahibawan na mo. Mona! Busa! Kay dili man jud na tinuod ma. Oh, di na sa 45s Bakit ka ba Juvin? Ha? Dili na always mahimo, change my mind. It's true. Dili, huwag ka na ni Boss Juvin! Buwagan! pastilan ni mga bata noon ron kag naging pasikot-sikot istorya. Ha? Maogi mga bata noon ron. Ha? Di ka mo tugas tinuod. Pag sige mo pamagat pa mo na gini yung mga kalaki ron ka bata noon. Mona! Huwag ki ha! Huwag ki Juvin! Buwagi! Buwagi! Lagi may uyab na ng Juvin ma pa. Ah, di uyab! Ay. Nga nang isang matasterya din, di pa mo tinod daw yab, ha? Ampot lang maoy. Ma, Ah! ako pwede kong ininyo. Kinahanglan nga mo ginabuwagan. Mona! Kinanabuwagan! Buwagi! Kinsa may pabuwagan yun ni Adel lang? Si Jubin! Nagkauyab na naman ni Jubin. Wala oy. Ayaw laging pamakak kay di tumusong ni Stiriang kung dili pa mo uyab sa iyang anak. Ngano di Adel? Misuong na sa dengar sa ng tiryang. Oh ni Song, ano pabuwagan ni si Juvin? Ah! Bungot sa ito'y. Binuangan sa dikong Jubin. Mauday. Mauday. Oh, lang! Mura mo itong suko kayo! Ano to siya? Bay. Karuhay ko na ta. Unsa man ni ka tinuod nga uyab mong Adel.
Gusto mo ko sa nang perya sa ilang Adel. Ningon nga uyab ko na mo. Klaruha bay. Unsa man? Gitraidor jud ko nimo. Saman bay? Klaruha bay. Unsa man? Uyab mong Adel? Kita mo na, Adil? Nagkagubot na tantanan din tungod sa inyong relasyon ni Joben. Di lagi taon may uyab anang Jubin Oh! ba? Kalma na bay. Kuan kining bitaw bay. Uyab ding Adel. Traidor ka bay. Bay. Hansa ko bay. Hansa ko. Di ko sukol yo bay. Eh bay sukol bay. Di Sukol. Di lagi bay. Ako sa daan bay. Nasa ko nimo. Mara nga. Di lang Sukol lagi bay. Di lang ko sukol bay. Adi bay sukol bay. Sukol. Traidor ka. Shout out dayo kang Antonio Nera o kang Noel Bogas. Sir Noel, salamat. Shout out kang Lera Velieta. Sir Edwin Alaba Paraiso nga nangita sa episode 27, sir na ana. Sir, O kang Roland Sumanting. nya hello po diay sa mga taga-Talisay, labi na si Ma'am Maria Galesiana sa taga-Deca Homes dahil ni Ma'am Phase 3. Talisay Dumlog sa silingan ta, Ma'am. Og si salamat ni Panyero Marjorie. De Pedro Bell from Oroqueta, Misamis Occidental. Layo-layo gini. Salamat kayo sa pag-atak. Manuel Alverio Jr. Pinay's Chris Kitchen. Salamat guys, nanop nalipay gid sila kay nana day caption nga English makasabot. Og si Ma'am Cherilyn Dulay. THG DJS watching from KSA. Hello, thank you. Dartboard. Shout out din mo. Si Sir Noel Boagas, salamat kayo sa pagsubay. Thank you. Salamat.